Tats, ang atong himuon karon mo adto sa tagbaybay kay magsuri-suri sa ta didto kay perting inita sa atong kalibutan karon. Adto sa ta didto magpahangin-hangin sa ta og ato sa patambukon ato ang mga mata kay gwapo kayong view ang atong adtuan karon. Sa adlaw-adlaw na tubag paningkamot mga tats, ato pong isuri-suri ang atong sarili. Dili yung suri-suri nga aron mo gasto. Kana lang magpahangin-hangin lang ba? Kumbaga, tan-aw sa ta sa layo na tong pananaw. Kay simpre pagkaugma kayo dapod ta mao nang ato sa lingaw ang atong sarili karon. Samtang nagsuri-suri ta dira matas, tanaw-tanaw sa nato ang palibot kung unsa ang naas diha karon ug unsa ka grabe ang gihimo sa Ginoo sa kalibutan. Sama sa karon nga iya tang gitagaan ug maayong lawas bisag nga nilang ta mga tats pero wa tay mga sakit, di ba? Bitaw oy, na-attract lang jud ko anang lugar ba kay perti jud nindota og isa pa makawala jud sa stress. Mao na mga tats kung ako'y gusto ko akong sa akong sarili o gusto paliton o himuon nga dili na ko mahimo, ako na lay pahangin-hangin sa unahan oy. Kay basig makaununa patag di mao na nabuang na. Pero sa tinuod lang no, mas nindot yun moadto kasi sa kalugar nga kanang mingaw bitaw, maayong hangin, bugnaw, peaceful, pero daghan kag manunaan kung unsa pa himuon sa imong kinabuhi nga sunod nga mga aging mga adlaw. Kinsa goy dili gusto moadto ng gwapo nga mga lugar, mga nindot nga kan-anan, mga gwapo nga mga hotel, gwapo nga mga swimming pool, pero dili man nato na ma-afford. Mao bitaw na ginaingon ako sa akong mga content usahay, kung asa ang imong makaya, ayaw na pilita kung dili man lang nimo kaya. Didto ra ta sa kayang-kaya nato, di ba? Pobre ta, isa pa wala tay kwarta. Daghan maglugar nga kaya lang nato adtuon, simple lang nato adtuon, og kaya sa tong bulsa. Kumbaga, makontento na lang ta kung unsa ang naa karon og isa pa, magpasalamat ana ta sa Ginoo nga naa ta karong adlaw.